Mga katunay tripping nato karon mo inom tag juice ani agig kaon ani mga putasa. Kay gilaay ko sa amo balay kani ay mao ni atong tirada. Pila ni dayo? Odong. 35 nga ako. Okay. So tungod kay vlogger ta dire ay sa gawas magpabaga tagnaong magkaon-kaon ta dire. Kung gusto ka mahimong vlogger katunay dapat sa publiko dili ka mauwaw. Syempre puhunan na nimo para igpasko kung mangayo ka di ka mauwaw. Sara na karala ko. Nagimo ba kay content? Sakto, magsige lakad, magsige kaon. Lakad kaon? Tunay na pag-ibig. Tunay? Ay mga gwapo. Ay, may gwapa. Huwag man di gwapa. Tunay. Aring gwapa, tunay. Tunay. Mga katunay ari dire mga gwapo. Pili ka mo. Kaya, pili ko isda. Salamat sa inyong pagtanaw katunay. Goodbye. Ingat.